Muuli na ko guys. Dapadong na may muuli guys. Oh, nice na hili bitaw. Waon oy. Dili kaon tumban. Ay di man map. Da patay. Ngaon mo guna sila og mga tanom guys. Ag mga tanom ilang kanon, mo nang mga matay. Matay ng kanon. Vlog. Welcome to my channel guys. Kami guys, September 8. Diyan guys. Manakog kaligo kay kaligo ko sa iyo guys kay yung manggod nga mag-burn out ron 6 PM magsiguro ang burn out nga wala na ko na po tubig so kaligo ko daan siya karon guys di ako sa food sa garden kay nagsubay ko dire sa garden, sa mo ang garden kay da magugoy gi sabod nga pichay guys kay ako'y friend guys ba ningon nagtanom siya og pichay nga ingon man siya nga pwede ra daw kuno isabod ang pichay dili jud ningog itanom kanang aron og moturok siya magdurot pang konsumo ra gawas og imo jung magkuha jud ka og pichay nga imong itanom nga imong atimanon kaya timanunon man dyan ang pichay daw ya kanang once kuno nga kada imong sinabod moturok na dili na siya malaos kay kanang di parehas sa imong ibalhin kanang hindako-dako na ibalhin nimo kay haron mag kanang tanom kag pichay kay timanunon man ang pichay kay gibalhin man siya una nga ang katong niturok na nga gisabod kuan daw kanang dili na daw kuno na siya malaos so ni try ko guys yung gisubay na naman po nang turok pero dili pa yung daghan then ngani po ko diri sa garden guys kay nagsubay ko sa mga okra kay daghan nagkuaunon pod kay once day kuno dining okra guys nga maguwang og dali maguwang iyang bunga ang ijang punuan dali pod mo malugnas na nga ay anhi ko ani diyan na po ko nakitaan sa ko ang palaya guys na magkalipay jud guys oy nya karon guys mangupo ko og okra mintra sayo pa nya guys pakiton mo na po sa okra guys sa mong tanom diya na po ko ipakita din jud guys nga namunga na po ang lain na mong tanom kahappy jud kaayo ning magtanom-tanom ta guys oy sige guys ako mapatanawon guys ang mga okra namo na daghan nagdagko guys na kana dako na pupuuno na to pa po guys pupuuno na kaadyo muna mo okra kana si ja yapa daghan pud kaayo baw guwang naman siguro ni siya madapa na kana guys dagko na niya ang karing ihid na mo nga okra na napakabunga na jud pupuno na pod niya guys darag hong ipakita ninyo guys nga bag-ong namunga guys dira guys sikwa guys sikwa din ni siya guys sige ko gingon-ingon ninyo og watermelon di man din ni watermelon sikwa man di ay ingon ako mama sikwa daw so proben jud nga sikwa kay naa namunga mo pa na siya usa ka bunga guys nga ang pipino sa ang manghod na lugnas na dali kaayo na kani pero kani sure jud ni nga kalabasa kani kalabasa ni sidya niya guys kani mo yung gitamnan sa huang kuan kanang tawgi sabudan sa pichay pero di ko sure og pitsay ba ni guys ang turok pero daghan man good oy siguro mauna na siya pero di aman ni katag diri o baka ni nangaligid mailhan na ni siya guys og mo kuan na
umo dagko na. Siya da po ko ipakita ninyo guys nga. Hala, burn out na guys. Alas 6 jud ning sakto ang burn out. Jadi ako ipakita ninyo guys. Ning ko pa ka jud mga amo kuan kanang kuan. Amo ang okra. Amo po ron sa okra guys. Diya darag ho ang ampalaya guys. Makahappy ka adyo guys kay nanadjud say bunga. Naa guys Naa. Makakao na po miani guys. Diya dag ikaduhang bunga guys. Naa guys na. Ako man silang isistoryahon guys sa ampalaya. Kung ingnon pamunga mo kay di mo mamunga. Putlon jud mo nako. Guwapara ba mo? Guwapara purma niya. Uy bunga-bunga. So way ayo. Muna nga. Hadlok sila guys sa putlon. Katubito po daho ang mga kuan guys. Ako ang kanang atsal o kanang kamatis. Haputong kasaban. Di mo mamunga. Putlon mo nako. Guwapara ba kay mo purma. Waday mo gamit. Mamunga lagi guys. Ag kampalaya. Ug mamatay na nang iyang buwak sa tumoy guys. Mo na tay maapuston. Kaya aron dili siya mamaot. Kay namanggoy mga mananap mo tugpa-tugpa na niya guys. Kinanglan na siya puston. Bunga pa more. So karon guys, mga anak ko guys, mupo na ko sa kuan. Ako kanang okra. Burn out na jud. Na buaw na po dagaw ang kuan guys kuang tangad. Ya kani ang tanom ni mama nga kuan baw magabuhi ba ni na sibuyas dahonan Bisaya. Ya dara. Kadto may gwapa ka jo. Guys, dara guys agahong napupo. Ini siya. Namin ni siya panon. Good, ikang lamok guys. Nya. Ini ako guys, ikang lamok. Agkang usa kapag umangkon guys. Ang usa ka kaluha ning manaho dahing apas dia si Sab ning apas nako guys gaatay na siya og pangligog dagat guys. Okay, mga ligo na sila dagat guys. Nahay sa wala si Sabina Faith. Muli na ko Sab kana nanay bunga Sab na flower da bunga dia na nitungtong ra ba diha agkuan Sab ang snaily hintungtong sa bunga sa kuan kanang saingan ani sikwa tungtong siya Sab haman muuli na ko guys. Dapadong na may muuli guys. Nice na hili bitaw. Unoy. Dili kaon tumban. Ay di man da patay. Ngaon mo na sila og mga tanom guys. Ang mga tanom ilang kanon, munang mga matay.
Tanu nila. Lapo kayo guys. Oy, gawan manggod gapon guys. Lapo kay ko ang kuan. Lapo kay ko ang kuan guys. Oy. Nawa guys, lapo kayo ang sinilas. Pag fish pan guys na shark pating magbong ni cellphone. Na shark kuno ni guys. Di shark. Baby shark. Baby Dara shark. guys na kaysa dahon kay lamok na agaho ang kuan guys agaho ang sinilas guys kay ko kayo lapok na guys na Kayo. lapok kay guys. Guys, diyan ako sa office guys. Diyan akong videohan ng mga tanom kay mga gwapa kaadso. Next. Dara guys, gasinaw-sinaw siya guys. Una mo yung ani nga tanom guys. Ang sikreto para sinaw ang dahon is trapuhan o panapton. Guys, gwapa kayo. Next. Dara guys. Mga ganda plants. Ano siya guys, ang mga tanaman diri sa office, sa convent. Napa guys. Mga magaganda sila lahat. Ito pa guys. Ito yung bombastic. Ganda nila. Mananaw. Maui. Mga mananaw plants. O ito pang isa. Ito yung katapat sa kabila doon. Saksak sinagon. Nay nangutana guys na gituyo ba daw kuno nig busot-buslot ang iyang dahon. So ang giingnan siya nga di wala. Design gyud niya nga yung nanang idzahang dahon. Guys, na mga guwafa kayo. Mga guwafa. Pa guys, lain na pong mananaw. Mga guwapa kay mga tanom diri sa convent namo. Guys, mga guwapa kayo guys. Liwat na ho. Charot. Guys, mga guwapa kayo sila guys. Mga guwapa kayo sila guys. Ano yung mga tanom guys. Mga guwapa kaazo. Che.